mo. Yes, hallelujah. Ginoong Yesu Kristo, pagkamayo mo. Yes, hallelujah. Kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Ang ngayon ka nga masidunggan. Diyos kabayan, ang kaayo mo. Yes, hallelujah. Hindi mahitunggan ang kaanya mo. Noong Diyos na nabigaman, tabaw ka sa dalan. Ang ngayon ka nga kasalamatan. Parang akong mga patay. Yes, hallelujah. Kung sa mahumot na isinso, ay nabalihan sa iyong trono. Himaya ng Diyos, ay maya ka. Ay maya ka. Ay maya ka sa pagsimba. Yes, hallelujah. Pasalamat kami kanino, Diyos. Salamat kami kanino. Ginoong Yesu Kristo, pagkamaayo mo. Inalikaling kalibutan, aron kami may kaluwasan. Ang ayan ka nga masidunggan. Diligod sa bayan, ang taas. Hallelujah. Upili mahitungan ang kaanya mo. Noong Diyos na nabigaman, sabaw ka sa dalan. Ang ngayon ka nga kasalamatan. Parang akong mga patay. Ingon sa mahumot na isinso, ay nabalihan sa iyong trono. Ay maya ka, ay maya ka, ay maya ka nawatan. Parang akong mga patay. Ingon sa mahumot na isinso, ay nabalihan sa iyong trono. Mahimaya ka, O Diyos. Mahimaya ka. Mahimaya ka. Mahimaya ka. Parang akong mga patay. Ingon sa mahumot na isinso, ay nabalihan sa iyong trono. Mahimaya ka, O Diyos. Mahimaya ka. Mahimaya ka. Mahimaya ka sa pagsimba. Yes, hallelujah. Ikaw rin ang mahimaya, O Diyos, sa among mga pagsimba ko. Tungod kay kapusog ang kay namo, himayaon, pasidunggan, pasalamatan sa tibok namo kinabuhi. Tungod kay ikaw ang tagiya sa among kinabuhi, O Diyos. Ikaw ang Diyos nga namatay nag-antos, karon kami makabaton sa kaluwasan. At ikaw ang Diyos nga nabanhaw o karon nagalingkod sa tuong trono sa Amahan. Napuno sa pagkahalambing ug pagkarala. Balaan ug balaan ka na Diyos, suway sa mga kanila.
Hallelujah, Lord. Salamat sa iyong paghigugma nga rin ka namo, Lord. Bisan kami makasasala, imo kami Ginoong niluwas. Salamat, Lord, sa kaluoy nga among nabatunan. Imo kami ikaluyan, O Diyos. Nabatunan namo ang grasya sa kaluwasan. Hallelujah. Salamat, O Diyos. Salamat, Ama, ngayon ipadala ang imong bugtong anak nga mao si Ginoong Jesucristo aron sa pagluwas sa imong mga katawan. Hallelujah. Continue to worship God. Halaran ka sa ganyang panahon, O Diyos. Ano ka, o tapos ka sa tanang mga anak. Bayaon ko ang ngalan mo, kalipay kong ibago mo. Pinitik ng dughan ko, iharap ko kain mo. Simbahon ka, O Diyos. Simbahon ka,
langitan kalibutan, magayog umusimba, mag-aawit, dalagun ka. Yes, hallelujah! Diyos nasa tanan, talang binuhat mo na padayang gamanan ka. Wala'y bisano sa mabuhat kung wala ka. Gamhanan ka nga Dios, diligay mausap ang iyong pagkagamhanan. Kani ato karon, usa mo muabutay. Ikaw ang Dios nga gamhanan. Kung ikaw magapadayag sa imong himaya o Dios, diha sa kalangitan sa imong pagbalik o Dios. Hallelujah. Hallelujah. Salamat o Dios sa kaygayunan nga niyang imong mga piniling katawan o Dios. At kahiusa diya sa pag-alagad o pagdahig kanimo hatod sa imong pagbalik ko Dios. Hallelujah. Tungod kay among giila, nakakusgay ka sa among mga pag-alagad ug pagdahig. Hallelujah. Salamat o Dios sa kahigayunan nga imong gihatag sa matag usa ka namin. Ganiya kami buhi madinaugon nga magapanalag pangalagad kanimo o magagayad kanimo Dios. Hallelujah. Salamat Amahan sa kadaugan. Sa matag usa nga among naangkon Ginoo, taliwala sa mga pagsulay, mga problema, mga kalisdanan. Ana ikaw nagahatag ka namo kadaugan ug paglaom mo Dios. Hallelujah. Diha lamang namo maangkon ang tanan tagpawan. Kalipay kasiguruhan sa kinabuhi. Diha lamang namo maangkon kanimo o Dios. Hallelujah. Busa diha lamang kami modagog, musalig, mulaom, mutuo. Diha lamang sa imo mga pulong o Dios. Diha sa imo mga saan. Ikaw ang Dios, matinud-anon, matinumanon, ngadto sa imo mga piniling katawan. Salamat Amahan. Isa pa man sa imo mga pulong karon, nagiandam sa imong alagad. Ikaw magagamit kaniya. Ipadayag ang mga tinagong mga butang Ginoo. Imong ipadayag nga rin kanamo o Dios. Salamat Amahan nga usa kami. May ibang ipadayagan sa mga tinagong mga butang Ginoo. Nagaygon ka Amahan sa walay katapusan. Ang tanang pagpasilungog, paghimaya, pagdaig, pagpasalamat. Diha lamang namo ihalad kanimo o Dios. Tungod kay takusog ang ngayon ka nga mudawan ni tanan. Ang tanan magaingon og amen ug amen. Hallelujah. Ato pagpakat atong buhay na Dios. Amen. Grabe ka may gugmaon. Amen. O kanagson nga itungod nga na matumboy nga Dios wala gyud tay angay nga
Okay, kita ano nga ilipod dito. Ah, mana po atong kuhan, mana po kabiig, ang po ko, tulog. Amen. So, First Thessalonians 5:18. Kinahanglan nga mahimong gyud ta magmapasalamaton. Amen. Dalagon gayud ang buhay nga Dios, no? So, pasalamat tayo son. Isay muna. God bless. Salamat yan sa kaniya, no? Ako, nagpasalamat ko sa Ginoo tungod sa iyang gibuhat. Bisa pa sa mo ang mga women's. Kapila ni Juan Diyo, nagmuhat hugda-hugda, gamuadto sa kaniyang mako. Tungod lagi ani ulan, boy nakapugong. Mao nang nagpasalamat ko sa Ginoo tungod kay ang Ginoo Diyo, dili gyud babag ang ulan. Nga nakaadto na gyud ni atong ang Lunes. Ang Ginoo Diyo mo'y naghatag ni ato niya, sayo-sayo na ni ani si ate, kay kapila na ni ani si ate na nakakyas tulo na ka lunisan nga wa pod mi nakapadayon og kuan kani pag mga pag-ampo dito dapitan tungod lagi po na ni ulat pero dili gyud babag sayo na gyud ni ani si ate Bibi kay para daw sayo daw makaadto nya nagulat-hunat na po na din na po madayon kay kuan lagi kani ang di na lang po dayon kay kawanon na ako na lang iniingon na mi nga mo tawagan si ate Bibi dito sa kuan tiksan wa gyud na himo tiksan kay pag mingon matiksan na naa naman si ate ni wa na gyud ni mahimo nakaadto na lang yung migayon, ang mga tunay yung tagsayo, kinana si ate, lain po kayo. Kuan, mingon ko rin si ate, adili ni babag mo ang ulan. Mao yun to, kapupunta na yun to, nga mga tunay yung wala yun may panduwa-duwa. Nang ipasalamatan sa Ginoo kay nagmadayon, nagpadayon ang, nagmadayon, nagmalampuso ng among mga buluhaton dito kapita sa Tagsawa, ang Ginoo may nagauban ka namo. Dili may mo babag ang ulan kun dili ko ato na gyud buhaton magsayo gyud ay mo ato dito para kita maabtan og ulan ato pag sugod na mo pag tunga na hapitan mo na human mo pagbundak sa ulan pero tuan namin dito ila sister Analing mo gina mo pasalamatan sa Ginoo nga kinahanglan gyud ay ang buhaton si Ginoo dili gyud ay ni ato yung buhaton dili gyud ay ta mangitag pamaagi nga mao na ulan kinahanglan gyud ay pod magsayo para gyud matuman ang mga buhaton dito og mao na akong pasalamatan sa Ginoo nga dito napita pod sharing pod mi ang Ginoo gyud nagagamit sa matagusan dito og na pod nga mao nang dili lang kay kami lang daghan pang mga kalag nga moduol dito napita mao na akong pasalamatan sa Ginoo akong harap dito sa akong buhi na Diyos. Amen. Praise God. Salamat kay sa mga testimony. Amen. So, mawagin na magsono. Nang nandiyan. Sama sa kuya initiative. So, wali na kagahapon sa preaching niya dito. So, una. Kailangan, doon na tayo initiative. Gani. Wala na kagahapit na kamabangga. Hindi nyo kamulikay. So, ako na nakalain mo sa umatay. Magsalig na lang po sa Ginoo. In Jesus' name, kapalo na kamabangga ka, di ka mulikay. So, muna, kinahanglan yun na initiative. Amen. So, dalay ko ng buhay na Diyos sa ulit katapusan. Salamat sa pinabuhay kayo. So, isay mo sunod. Isugi na nagsunod. Ititik sa mong lugar. Nagbutang ang sono. Hindi ko nakawawan pagpasalamat sa itong buhay nga Diyos tungod kay maayo kayo siya sa tanang panahon tungod kay bisan sa mga ulan gid kami balatian magkagagiin ulanan gid ni. Pero sa pag-ulan nahimo na ino namong katawanan na. Amo sa ulan ni kata kay na-enjoy na yun sa basano niya. Pasalamatan ko na akong ginawag kay kahapon. Mahalad na ako akong ginabuhay sa pagbuhay ng Diyos na nagpapagis na ito. Amen. Salamat po ako at Pasko tungod kay
simbahan, dili ko na imong matuto bitaw. Kay sa una, di ko simba, murag ang kulong bitaw kay mulapot na dalong gato kay bata pa daw ko no pero karon di ko ang murag na kasi nga tinabuhay na bilang ako. Namatan lang ginawa tungod kay akong pamilya, wala na bitaw problema. Bisag kagabi ng tag-Domingo, gabi namin mo uli. Uli bitaw na ako kay wala bitaw dagang yaw-yaw mga bots ng dalunggan ba. Di para sa una nga, napako sa balay. Ni kagabi wala kayo yaw mga panan, pero pagkabuntag, lupa ng mga yawa. Yawan kaya, pasalamat na lang ginawa tungod kay wala na hapsay na dyan. Ang buwan, mata mo, ikaw na lang kamulihok bitaw, wala kayo yaw madungo ba. Salamat ang ginawa tungod kay gipabad niya ang mga tao. Nasa akong palibot niya, kuwaon bitaw ko, dili man yung babag sa pagpangalagan, kapay balik mo niya. Praise God, salamat kayo sa akong ison. Ison sa pagto, ison diya sa apelido. Amen. Salamat kayo sa kinabuhi. Tungod. Amen. Testify jud ko nga kana jud siya is parehas na jud na simba. Pamauli, pamina pungkop mauli, magud na muna nga dako kay ko pasalamat jud ini nga kuan na simbahan yung tungod. Makita yun ako ba, rami dyan, hindi na rin na pamuhat. Ilang kaysa kong kinabuhi, hindi usap sa akong manghod. Salamat kayo sa kinabuhi, o congratulations sa imuha. Nag-autis mo na dyan ka. Amen. Ako kayo pasalamat na ang Ginoong Diyos yun, wala din pa sa ganun na namin. Bisan nga na mo siya Iglesia ni Manalo, na salamat kayo sa kinabuhi kay tungod na pinagi po sa pagmaymay na istorya na salamat kayo nga di siya pala nito salamat ko nga abot ni Dria gyud abot mo na siya Dria karon nagapagamit og nangalaga ng siya na uray. Amen. So kinsa mo sunod Exxon? Ang nahita mo ato, pagkabuntag, yato dahil sa balay, ginan mi nga, ay ginan sa papa nga, ganong gibunalan daw iya ang mga pato, kaya matay man niya, dito sa kanang kita niya, ito man sa papa dito, naman na sila gimitin sa papa ng lupot, siya ni mama. Niya, pagkaman na to kay, dito na sa area nila papa ba, kanang, isa bitaw, kanang, kanibago pa nga tinanong nga, humay nga, hindi pa ka nga, hindi ko na kita bago sa itanong dito ka ng isa-isa. Kaya, niya, kanang ang mga pato, dili, nakaano sa mga, dili gid sa lang papa kay, tungod, kana, responsibilidad sa nagbuhi nga, hibusod lang, pato niya. Ang nahitabo din ato, pagka hapon, si Papa Malo, naglabay o typical ba, naglabay pero ang katong tagiya sa pato kapila naging niya ipahipos ang ilahang pato kay maguba ang kanang ilahang itanong bitaw nang gahi magyudugulo niya moto nga daghan naging kapaapi ingon na papamalo malabad dito kana sila sa uban niya nagminting mo sa labad dito kana sa ulo ang ilahang pato motong nanas pa pamalo nga sagdi lang kay kung hurat-hurat doon na siya sa balay kay dira na magumuto kar basta ka na makainom bitaw. Pasalamat gyapon ko nga wala gitugot ba nga kanang pati si papa nga kanang mano bitaw kanang mo tas magport bali mo sokol pud ba kay lain di as papa basta sulong
musulungon siya ka ng sakay. Musukol din na siya basta naa sa balay, pero kung sa lain, dili gid na siya mahilabot. Pero pasalamat ko kay kanang gitagaan ko yung presence of mind si Papa ba nga kasagdan niya, may gina ko siya nga nag-chismis so dito sila dito nga pabayran lagi daw nga ang tubag ko ni Papa nga pabayran nila magpa-barangay sa sila kay ako magud ko gibuhat ko sila ebidensya nga nakakita sila nga gibunalan ako mo to nga wala man po sila nagpabarangay Natulat sila nga pabarangay kay nadupot nga sila kay tinuod man po nga wala gibuhat kita ko ito sila ebidensya gani trespassing galit ilang gi buhat sa amo nga sayo pa sa buntag adto dahil mo dito niya sila kabalo nga sila kabalo sa dahilan gyud pa diretso sa moto nga salamat ko sa Ginoo kay wala na kagubot bitaw okay na pabor sa Ginoo sa mga kanunay karon gabi nga nakauli jud alas 11 pero nakamatag ako sa iyo nakamatag ko ng alas 5 o ako pasalamat lang sa Ginoo nga kana sa kanunay bitaw nga dili man niya pasagdan kanyang gugma jud kinapabatid niya sa amoa o sa kanang spirit kanang kung sa kanang karon but si God nag-provide yun sa Panginoon ng niya makakauli 3 times a day and kanang murag lang God hindi kayo para sa una ba pero I know na si God niya mag-abalik yun ato kanang sa po sa mga dito mga kapalitin salamat po kanang maayo na kitang buod kaya nagkita sa mga sila kami kayo hindi mo naman dito depende na po sila kami lang kalabanan kayo basta kami nagpuyo na pero pasalamat ko sa Ginoo kayo kanang sa tanang panahon ginarin niya ang kusog gani sa atong ministry kanang wa po niya gipasagdan ba nga gikan kapoy gikan sa outing nato syempre kapoy kay mga ligog dagat pero i-renew gihapon niya ang kusog aron makabangon na tayo so amen mara to amen Okay, so salamat kay sa mga testimonyo nga ato na dumog ini kabuntagon maayo kayo atong buhi nga Dios mga kaigsunan dili gyud maihap ang magisgutag pagkamaayo sa Ginoo dili gyud maihap manang atuad yung gibungat ang pagkamaayo sa Ginoo kay sa tanang panahon maayo gyud guys labi na po sa kalampusan sa atong bulhaton kagahapon naglampos jud kay tagaan nagmay panahon sa Ginoo sa mga outing sa mga kabatanunan na-remind sa pulong sa Ginoo dunay upat ka kaigsunan nato nga nagpabautismo sa tubig no so salamat sa Ginoo dili man to nga kagahapon dili man to ingon nga ato ta kay birthday nato dili no ang pinakatumong jud is outing dito siya sa mga kabatanunan unya baptism, water baptism. Okay, so mo na nga ato ang ginapasalamatan ng Ginoo tungod sa kalampusan nga ato ang nabatunan kagahapon. Amen. Okay, so now magapamati ta o magapamalandong sa pulong sa Ginoo samtang kita magatindog ato ang abrihan ng ato mga Biblia di sa sulat sa Panultihon kapitulo 16 bersikulo 1 ngadto sa 9. Panultihon 16 bersikulo 1 ngadto sa 9 mapini ang mensahe nagaingon diri ang tao maghimog mga laraw apan ang Ginoo mo'y magbuot sa tanan ang tao magunahuna nga husto ang tanan niyang gibuhat apan ang Ginoo mo'y maghukom niini. Itugya sa Ginoo ang imong mga laraw o bulampos ka sa pagtuman niini. Ang tanang gihimo sa Ginoo may katuyuan o kalaglagan ang samputan sa taong dautan. Silagan sa Ginoo ang garbuso ang maong tao silutan gayud pinaagi sa dili mo pakyas nga pagka matinud-anon ang sala pasayloon
kadluki og tahura ang Ginoo ug walay daotan nga mahitabo kanimo. Kung ang imong pagkinabuhi nakapahimon sa Ginoo bisan ang imong mga kaaway mahimo nimong higala. Mas maayo ang diutay bahandi nga nabatunan sa matarong nga paagi sa daghan nga nakuha pinaagi sa limbong. Ikaw ang maglaro apan ang Ginoo mo ay mag-iya kanimo sa imong pagbuhat. Magampo ta. May gugmaon nga Dios o halangdon nga Ginoo. Salamat Ginoo nga niini matahom nga adlaw nakatigom na usab kami aron nga amo akang simbahon pasidunggan. Amo akang dayon. Salamat Ginoo nga ikaw nini mo rasa padayon nga nagapamuhat sa mga kinabuhi. O diha o Dios nagapamuhat ka, dili lang kay sa mapagdaig sa diyang ikaw naga touch sa amo ang mga kasing-kasing. O dili o Dios pinaagi sa Ginoo nini mo rasa sa dihang kami magapamati diha sa imong mga mensahe. Salamat sa imong mga pagpahinumdom na usab gani kanamo o Dios pinaagi sa imong mga mensahe aron Ginoo nga mas damor kami nga matudluan ug damor kami nga mulambo ginaa sa pag-alagad nga na kanimo usay dapat mong buhaton aron nga mas damor kami nga makapahimuot makapasidungog palipay diha sa imong atubangan ang pagsalig lamang gayud nga na kanimo Ginoo o diha lang gyud kami mutuo o musalig nga kanimo dili gyud mi musalig sa among kaugalingon kun dili musalig mi nga kanimo Lord aron kami magpalampuson sa tanan namong mga pagabuhaton. Dalay ko imong pangalan sa walay katapusan kanimo lamang ang tanan kadungganan. Mga pagpasalamat o mga pagtuboy. Diya lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen. Okay? Okay, so our time is 9:30 or 29. Okay? Okay, so ato ang mensahe ni ining kabutagon mga kaigsunan in Proverbs chapter 16 verses 1 to 9, gitimahan nato kini og the Lord's plan is better than man. The Lord's plan is better than man. Ang plano sa Ginoo mas maayo kaysa tao. Amen. Agree ba tani ini mga kaigsunan? Siyempre, ang plano sa Ginoo mas maayo kaysa atong plano. Ang plano nato mapakyas. Abi nato maayo sa unahan. Pero di ay dili kaayuhan. Normal lang nga magplano ta sa unahan. Mao gina ang mga estudyante karon nag-eskwela gyud kay sa mga naandan nga atong mga nadungog sa mga katigulangan, ginikanan nga ang pag-eskwela sa paglampo sa pag-eskwela is makamaayo jud na aron nga aduna kay nindot nga kaugmaon. Amen. Ino jud na. Pero daghan maghapon mga nakahuman nga way trabaho. Amen. Pakyas ang plano. Amen. Pero mas tindot na lang kay nag-eskwela kag tarong. Wala nato gina-discourage ang mga estudyante nga dili na lang kung eskwela. Kay wa man ay klaro gihapon. Amen. Eskwela gihapon ta kay wala man ta kabalo sa plano sa Ginoo. Kay daghan karon nga nakahuman sa eskwela, kurso nila, profesyon, apat tungod lagi kay dili inana kadaghan ang kanak bitawng pwede na masudlan. Daghang mga may graduate nga mga anak ito nahuman sila sa ilahang pagka-teacher. Nahimuan na din sila nga kanak bitaw naka-board exam para matudlo sila. Primary man ka o secondary, nahumani mo na nga kurso, pero tungod kay sa kadaghan nga nakahuman ni ana, Bachelor of Science sa nakakuan, kalabitang education, BSEd, nahuman pero walay nasudlan, part-time na lang yun, nga nagtrabaho din na sa mga mall, nag-sales lady.
Kaya walay kasudlan. Kay pila ra ka buok ang masudlan, labi na sa mga public karon, pitinagana ang nang-apply pero wala ginapili lang gihapon nila. So dili gihapon klaro nga kung makahuman ka, makasuludayon ka. Amen. Amen. So inana karon nga dili pa di ay klaro. So kung sa nga mga kurso, apply ka, dili tayo kakasulod dayon. Pinagawa kay Packer. Kaila o suod. So, ang plano sa tao, mas maayo dun ang plano sa Ginoo. Praise God. Kay daghang mga nakuman sa ilang mga kurso, doktor, engineer, etc., apan wala sila mipadayon ni anak nga nagtrabaho sila. Kaya tungod ang plano sa Ginoo, nahimo dito silang mga alagad, mga pastor. Amen. Daghan kong mga kailan na anak nga mga pastor, nga mga professional, pero wala na sila nagtudlo, para may mga maestro, kay tungod kay ilahag yung bigahin ang tanang panahon diha sa Ginoo. So dili lagi nato maklaro yun unsa ang plan ang kanabitong makamaayo kanato sa unahan. Apan ang pinakanindot lagi nga kita mga lagad sa Ginoo. Amen. Kung ang tanan natong mga laraw plano ibutang yun nato kaniya ang tanan ug salig yun nato ang tanan nga kaniya. Isa lamang gayon ang nasayod sa ato ang kaugmaon. Amen. The Lord's plan is better than man. Basahon nato ang mensahe din niya, Ang tao maghimog mga laraw, meaning to say, magplano ta, natin mga plano. Ang apan ng Ginoo mao'y magbuod sa tanan. Amen? Magplano ka, pero lagi, kung kabubuton sa Ginoo nga ikaw main-ani, sama sa itong gingon kaganiha, milampos ka pagka-doktor, how many years ka nag-eskwela ni Ana, dili din ka mahimong doktor kung wala ka naghago og how many years na pagtuon. Amen. Pero di ang plano sa Ginoo is mahimo kang evangelist or missionary. O di ba? So, dili jud nato mapugngan. Pero napod jud mga tao nga bisan og ang plano sa Ginoo kanila is mauni pero ginapugos jud nila ang ilang paglingon nga dili ko ni ana. So mapakyas jud sila kay ilahang gibutan mas ilang gitagaag pagtagad ang ilahang mga plano kaysa plano sa Ginoo. Amen. Ang tao magkunahuna nga husto ang tanan niyang gibuhat apan ang Ginoo mao'y maghukom niini. Amen. Maghukom ang Dios sa matag usa. Kaya ibig sa tao nga ang tanan nga atong mga plano tinguha is kaayuhan na pero dili ay. Amen. Dili tay tanan. Unang ang Dios magpadayag or kana bitaw mapahinumdum kung unsay mas tindot pa nga plano para kanato. The Lord's plan is better than man. Itugyan ang Ginoo sa Ginoo ang imong mga laraw. Kung mulampos ka sa pagtuman ini. Amen. Sabta na to. The Lord's plan is better than man. Once, yung kining atong laraw o plano, atong itugyan sa Ginoo, sa kining tugyan, gisalig na to kaniya. Mulampos yun ta. Mulampos yun ta. Pero kung kining atong plano, ato-ato alam, wa nato gisalig sa Ginoo, tanaw na to, kaya na nato sa buwa ang Ginoo, wala din yun ta magmalampuson. Amen, nasabta na to. Nindot kaayo mga kaigsunan nga sa dihang kung magplano ta, mangayo sa tao kana bitong giya o padayag sa Ginoo or confirmation kung ini na atong plano pud ba niya? Kay lagi, paregan mapunta sa Ginoo. Kakini atong matinguha,
mahimong kagustuhan nato para makahiusa ang atong plano. Amen? Amen. So dili day tanan nga kining atong kagustuhan o tinguha po sa Dios o plano niya. Kaya na usahay nga kining atong kagustuhan o plano kita-kita na di ay nasabtan nato. Batayan na lagi kayo. Unya napoy panahon nga bisag dili nato tinguha o pangandoy pero ipangandoy sa Ginoo o tinguha niya nga kanaimuhang buhaton. The same good kang prophet Jonas. Kagustuhan o plano sa Ginoo nga si Jonas iyang dalaw dito sa Ninive para walihan niya. Pero wa jud kagustuhan o plano si Jonas ni ato. So na po inana. Amen. Ha? O sa hinungdan nga wala sa tinguha o pangandoy pod. O puday na ilan. Kaya tungod kay kalaban kay nila ng Dapita sa ganahan ni ana nga dapit. Ha? Kaya gidungog nga mga mangkas na dihang matawhanan. Ha? Siyempre, madlog din ka. Amen. Kalaban ka. Isa ba ko'y ganahan mo wali ni ana maadto ka nga gidungog ang taga diya sa madaog na kanang pakuring. Kung sabi ko pa din na ngayon mga nadungog na pangusod ka diraan, hindi ka Muslim, patay din ka. Kailangan ka mawali ha. So, yan na. Di nyo ka magpa-tuga-tuga. Ha? So, inana, no? So, once lang yun kung gikuan ka sa Ginoo, nga mo na ilig ka niya, mailhamanin mo na si mong pasigasin po. Amen. So, di nyo kabiyaan po sa Ginoo. Amen? So, inana. So, muna nga si Prophet Jonah, dito sa ganahan dito, milikay hinoon siya sa padung sa Tarsis. Hindi siya muwali. Pero ang kabubuton sa Ginoo, may matuman doon. So, muna ingod diri ang tanang gihimo sa Ginoo may katuyuan o kalaglagan ang samputan sa taong dautan. Ha? Adunay katuyuan ang gihimo sa Ginoo. Mismo gani ang iyang bugtong anak na mao si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross sa Kalbaryo. Katong tanan adunay katuyuan. Ha? Adunay katuyuan. Pero kung nahimo kang dautan, dili na nakatuyuan sa Ginoo. Amen. Labag na sa iyang kagustuhan o plano. Kay tanan lagi nga iyang kagustuhan, mahimo kang maayo o buotan. Kung nahimo kang dautan, dili na plano sa Ginoo. Amen. Plano na sa yawa. Amen. Pero bisag nahimo kang dautan, ang Ginoo kanunay pamuhat gapon sa tao. Amen. Amen. Nasabtan nato? Ha? O niya gamito niya ang dautan dili kay para ay dili tungod kay kanang dautan, gihimo niyang dautan para gamiton ng dautan para maligton ka. Kundi mao man guna ang yawa nagaplano po ng Dios. Amen. Pero mas kuya ang Dios, hindi mo rin niya ang yawa. Amen. The same sa kamatayan ni Jesus Christ, iplano sa yawa nga patyo niya ang kanatawhanan na si Jesus Christ. Pero di ay makabalo sa Satanas na nahimong hinoon nga nindot. Amen. Nahimo hinoon nga labing maayo. Ha? Kaya tungod pinaagi noon sa kamatayon, nahimong daghan ang mga nakabaton o kaluwasan. Amen. So, wala masayot ang yawa niya na. Ha? Nasayot man tingali siya, pero malagi na. Kaya nakasulat naman yun sa Biblia. Muna nga, sa mga wali, makaiwan din po na ang yawa. Minaw na siya. Ito ni ang ato ang hitabo sa unahan. Gabi na siya kapantay. Amen. Ha? Amen? Amen. Labi na yun sa unahan. Labi na maingon dito ang propeta. Ingon dito magbantay mo sa mga minig nga propeta o sa kang Antikristo, maging mo sa dagkong milagro aron malimbungan ang mga tao. So, sa mga wali, makadungog na ang yawa niya na. Ako din may tabo sa pula ko sa unahan. No? Ako at tingali ng uspod. Di na lang usap.
Kaya nga manutures yun sa nakita na lang sa Ginoo nga maod yun na ang pinaka-epektibo nga dapat niyang buhaton. Para kanato nga mga nangaminaw sa pulong sa Ginoo, kabalo ta di kita malibungan. Apan kato mga wala nakadungog sa pulong sa Ginoo labi na sa mga propesya mo atong niya malibungan. Oh. Diba? Apan adunay pulong din na sa Revelation nga giingnan si Juan magubunya nga ayaw kini isulat ang sekreto. So, nagapanihin po ng yawa. Amen? Sa mga wali. Ha? Magugag-ugap ng Biblia, mabasa po ng kapil. Sa likod, ano po sila? Lalaw. Ha? Updated po siya ba? So, magbantay yun ta. So, muna, the Lord's plan is better than man. Isa ba yun ang yawa nga makapugong sa plano o kagustuhan sa Dios? Itagaan lang sa og authority nga mudaot sa mga tao kay adunay kagawasan ang tanan. Apan lagi mas gamhanan ang atong Dios. Verse 6, pinaagi sa dili mupakyas kapag kamatiyon-anon ang sala pasayloon. Logi og tahura ang Ginoo ug walay daotan nga may tabuk kanimo. Amen. Ang Dios nato is matinud-anon kaayo nga mupasaylog yun ni ato mga tao nga ato po mga tao nga andam pud muduol kaniya nga pasaylo. Ang Dios andam pud mo pasaylo. Pamanggod na iyang kinaiya. Amen mo na kinaiya sa Ginoo. Mupasaylo siya ni ato mga tao nga minasingkasing pud nga miduol kaniya. Dili na mingon ang Ginoo nga mingon sa na nagagod ko sa imuha. Pero pagkabalik sa buwas pag-alagad, how many years na kang sikong panuktok sa imuha kasing-kasing karon na pangalagad, ang luod na po nimo. Mana ba yung Ginoo? Dili bisa pag-nautan kita kani adto once nga kana time kasing-kasing nga miduol ka kana kaniya, ngay pasaylo, dawaton gudayin kaniya. Wala pagwaduha o sa itaw gana, wala pa igot-igot usa na. Ha? Nga maingon nga unya ka na po pasayloon. Dili ba sa tao ra ba no? Amen. Diha pasayloon din ka. Anong gusto man sa Dios nga pasayloon din ka. Kay mao lagi na haduol na iyang pagbalik. Unya ang pamangkan niya pasayloon. Amen. Ha? Mao na ang gusto sa Ginoo nga kita mapasaylo dayon aron nga kita makabaton og kaluwasan og adunatay siguruhan o seguridad. Oh, ha? Aron nga maunsa man ta naatay seguridad nga malangit yung tama kaigsunan. Ha? Yung sa dinha sa verse 9, kung ang imong pagkinabuhi nakapahimon sa Ginoo bisan ang imong makaaway mahimo nimong higala. Bisan og nautan sila sa ilang pananaw kanimo apan tungod kay maayo kay ka, ha? Unang higala gapon nimo sila. Amen. Higala, piling higala gapon nimo sila. Kay wala man kanang judgmental sa ilaha. Ha? Kay mo gapon nimo sila higala. Verse 8, mas maayo ang jutay bahandi nga nabatunan sa matarong nga paagi kaysa daghan nga nakuha pinaagi sa limbong. Kanagisgot man tag the Lord's plan is better than man. Daghang mga tao kung karong panahon nga nadato tungod lang sa ilang mga plano. Ha? Pagmagisgot kitang plano lang sa tao, makapanglimpong yun na siya. Wala man siya kadok sa Ginoo. Amen. Kung nadaghang mga nadato karon bisag wala nga lagad. Ha? Tungod sa pagpanglimpong. Ha? Mahal kaayo ang mga palitunon. Ipalit og 10 pesos, gibalik niya og 100 pesos. Sobra na kayo. Amen. Ay mong 10 times 10. Labaw pa investment. So, dili dapat inana, amen. Usahay ang mga timpangan o pagpanglimbong no. So, kinahanglan nga kumudato man ta katudyong anaa sa maayong nga kana bitaw pamaagi. Ha? Balag kita mga dato basta kay ato ang pagtrabaho is kana bitaw makakaymon sa Ginoo.
So kung manang madato ta unya dili tay maayo ang pamaagi, mahimo gyud tang kuanan. Dili makapahimo sa Ginoo bisag gyud mga alagad karong panahon na. Makatawa na lang ka. Gamiton ang ministry para laghag mo sponsor, di ay di ito gamito sa ministry para hindi makasakyan na. Pataka dahil o pamicture din na, this is our lot. If you want to give, sponsor, dito lang yun ka. Dito ilang yuta. Tama ba na nga pamagi? Dili yun, pagpanglingkong, na ma-make sure ka dag yuta. Lutin lang, ay kung lagi kulang, materials. Ginoo ko. Yan, siyempre, private, yung mga pagbuhat. Sa public, sa inyong tabang. So, tingala ka na nagsakyanan, magtiro. Light kayo mo ba? Kaya siyempre, private na din mo. O dito, punta na lang sa imo ha. So, inana, dili maayong nga mga pamaagi. Mga buhat manggari ang mga nakabasa na sa Biblia o sa natong mga wapat na nakabasa sa Biblia. Amen. Mga dili maayong nga mga tinguha o plano. Amen. Kinahanglan madato man ta, kung nadato man ta kini plano sa Ginoo. Amen. Para makatabang tanga to sa pang tao. Ikaw ang maglaro apan ang Ginoo mo ay magiya kanimo sa imong pagbuhat. Ini. Ikaw ang maglaro apan ang Ginoo mo ay magiya kanimo sa imong pagbuhat. Ini. Amen. Was nga moduol ta sa Ginoo, siyempre sa ginaingon nato, nagyud tay mga plano. Apan ang Ginoo maoy magiya kanimo sa imong pagbuhat ini. Kaya natin mga plano pero dili gyud exact 100% nga kanang plano is kana bitong 100% po nga kana bitong haom na jud mo. Wata kabalo nga ating atong plano nga naka-inline po sa Ginoo is 50% lang di ay ato ang mga vision sa unahan. Matingala ta nga ating plano na ko makukuan ini. Pero na pa din mga salingsing ba nung mas maayo pa. Pero sa ray goal. Amen. So siya mag-iya sa imuha. Amen. Tingala ka sa mong plano nga, wala po ta ko ng plano nga na imutamay sa kuna palit mitamay sa unahan. Istingan magpuga. Amen. So, kaya ato nga ba is kanang atong una lang is kanang maayo lang yun atong mga plano. Pero bata kabalo na din pagsulay sa unahan. So ina no. Pero ang Ginoo nagiya ka nato. Amen. Andam gyud sa mutabang ka nato gani ang plano ni plano sa Ginoo kang Pablo, mahimo siya nga kanang bitong mo sangyaw sa maayong balita ngadto sa mga hintil. Ngadto sa mga hintil. How many places nga iyang natuan? Roma, Corinto, Galacia, Filipos, Episo, Colosas, Thessalonica. So, galakaw-lakaw siya. Mo ang plano sa Ginoo. Pero, mulagi na. Naadyo mapagsulay. Ginadakop sila, ginabilanggo, ginapaantos, ginalatos. Una nga, naadyo yung mga mahitabo inana, mag-expect yun na. The same as, na maangko nato ang langit nga plano sa Ginoo nga ato pagapuy-an unya naadyo mga pagsulay maabot jud kanato. Amen. Jesus Christ before sa nahimong kakanang bitong para makita nato nga kakanang jud tinuod siya nga manluluwas nato. Ipakita sa niya ang tinuod nga kanang ebidensya. Nga mao na nga nag-antos jud siya. Grabe pagsulay mga pagtamay sa iya ha. Antod nga namatay siya. O man nga nakilata sa iya nga manluluwas jud siya. Amen. So mo ang plano sa Ginoo. Nakita po dapat anda po ta mo dawat sa mga katuyuan o plano o laraw sa Ginoo nganhi kanato. Maayo kayo ang plano sa Ginoo. Same sa atong mga mulaton kagahapon.
Ato ang expectation nga enjoy lang yun ta. Dito kay maligo ta, maligo, pero pag time na yun, grabe nitong pressure, hago. Di ba? Hago. Atoon ang mga atuonon. Di ba? Palit sa palitunon. Loto. Di ba? Diya na nato na masinati ang kakapoy. Sili hangga na yun na aktual. Amen? Amen? So, pero nagmalampuson ta tungkol kay ang Ginoo, nagauban man ka nato, nagasalig ta na kaniya. Ha? Nasabta nato? Ha? Muna gingon din na sa Proverbs chapter 3 verse 5, that trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Amen. Kita mo salig sa tuang kaalam o kaugalingon, musalig kita sa Ginoo. Para magpalampusod ka kanunay. Amen! Wala, sa ato ang mga bulhaton, mga Bible study, sa mga ginikanan, kabatanunan, prayer meeting, mga Sunday service, napay mga aming ato mga bulhaton, mga nagatulog sa mga kabataan. So, padayon ta, o musalig kita kanunay sa Ginoo aron nga mulampos na. Amen. Kinasayod ta, pag mamuhat kita sa Ginoo na, di mga pag-antos, pagsulay, i-pressure kita. Mada nga, kinahanglan nato ang Ginoo. Namudangog kita kanunay kaniya, kaysa mutabang ka nato. Mugiya ka nato, mulid ka nato, aron nga kita magmalipayon, kaliwala man sa mga pagsulay. Amen. Mao kini ang mga minsay nga nagpadayag, nagpahinumdum ka nato mga kaigsunan, di mo rasa, I hope na kita napanumduman o na napanalanginan the Lord's plan is better than man. Yung balik nato niha. The Lord's plan is better than man. So sa ato pa diha ta mapailalom sa iyaha. Ang magbado, dominar, magpakontrol, magpatabang sa iyaha. Kaya naman, ang plano na niya is mas maayo kay kanato. Isa na pagbinta? Nigawas bata ni ining kalibutanan, nangimugso bata nga sa kuang kagustuhan. Wag yun, dali sa itong pagkaimugso ni kalibutanan, blanco ta muna. Siguro na natay kinabuhi, pero wag ta kapalo. Dependent ganita sa itong ginikanan, dili ta mabuhi kung di ta pakanon o painugatas. Amen? So, wag yun tayo kuan sa kalibutan. Anto gamit tubo ta, nanatay kaalam, kay balo, kakayahan, so pipila lang na. Pero ang Ginoo, kani adto pala buhi na sa daan. Amen? Siya nagbuhat sa talang butang, pinaagi lang sa mga pulong, namugna ang tanan, inana ka maayo kagamhanan ang Ginoo. Muna nga diha, yun ta mudangok, o musalig kaniya. Musalig ta kaniya, mulit po siya sa tuwa kung magbalampuso yun ta. Isang pa man sa dagkong mga problema o mga pagsulay nga moabot ganito nato. Magbalampuso yun ta. Bisag na may kaaway, nga mudaot ka nato, mugubak ka nato, pero di makaunsa ka nato. Ang Ginoong upan ka nato kanunay mas kamahanan kay kaniya. Amen? God bless us, mga kaigsunan, mga panindugta. Samtang kita mag-aawit o sa kaawit, kaya niya na po si Manang, mga bibili at yan. At awiton ang hinirang mo ako. Nabiyak mo. Yes, hallelujah, Lord. Salamat sa mga pulong, Ginoo. Ay magipadayan ng oras sa kaunta. Ay nungdong sa matagusa ka na mo, Diyos. Nadiha ka ni mo ngayon, mga batonan na mo ang kasiguruhan o kalampusan, kadaugan. Diha lamang kami mo, o Ginoo. Diha lamang kami mo salig, mulaom. Kaya kung mulaom kami sa tao, mapakis kami. Diha lang yun kami mulaom sa imong mga saat. Salamat sa imong mga pulong, o Diyos. Hallelujah. Mo ako
kabiyak mo. Dalisay at wagas para sa'yo. Walang magawang mundo. Walang magawang mundo sa akin lang. Jesus, Sa buhay ko. aawit sa sampa, luluhod sa trono mong banal. Lahat iaalay, lahat ibibigay sa'yo lamang. Hinirang mo ako, kabiyak mo. Yes, hallelujah. Salamat o Diyos. At wagas para sa'yo. Walang magawang mundo sa aking hadlang. Jesus, dakila ka sa buhay ko. Awit sa samba, luluhod sa trono mong banal. Lahat iaalay, lahat ibibigay sa'yo lamang. Awit, yes, hallelujah, Lord, sa samba, luluhod sa trono mong banal. Lahat iaalay, lahat ibibigay sa'yo lamang. Lahat iaalay, lahat ibibigay sa'yo lamang. Yes, hallelujah. Hallelujah, Lord. Lahat among ihatag kanimo Ginoo. Lahat ibibigay. Lahat ay iaalay lamang. Diha lamang kanimo, O Diyos. Ang among kinabuhi, among ihalad ug itugyan lamang diha kanimo, O Diyos. Wa ka na imong kalipay, O Diyos. Ang among mga tagusamang kinabuhi, among ihalad ug itugyan kanimo. Kay ikaw lang ang nasayod sa among kinabuhi, sa muabutay ng mga adlaw, muabutay ng mga katuigan. Salamat, O Diyos, nga diha kanimo aduna kami kalamtusan. Dalaygon ka sa walay katapusan, O Diyos. Atong tagaan sa makusugang malakpak at pagbuhay nga Diyos. Hallelujah. Amen. Dalaygon kaya itong buhay nga Diyos, no? Maayo kayang pulong. At tinahalan ko na naday tayo mga plano, dili lang atong gila isangat sa itong buhay nga Diyos. Kaya kung kita lang, ang atong plano, ayo'y kapakyasan, apan sa Ginoo wala dyan kapakyasan. Ang ako bahin, diri, bahin sa outering, atong ihalad ang ato ang kinitaan sa tibuok simana. Kinahanglan mo tagta kanang kinasing-kasing kayon aron ang Ginoo mo panalangin. Amen. Samtang kita maghatag ato pag-awiton mo hatag sa kalipay. Mo hatag sa kalipay. Diha sa Ginoo. Mo hatag sa kalipay.
Paligon og mahigugmaon na mga amahan, dagan salamat Ginoo bisan para sa mga pulong imong gihatag karon. Lord, dagan salamat Ginoo, magasalig na dahil kami kanimo kung naa kami mga plano kay naa kanimo ang kasiguruhan Ginoong Dios, dili kami mosalig sa amo ang kaugalingon apan diha lamang kanimo ni kasiguruhan Lord. Dagan salamat Lord sa mga pulong nga naghatag kadto pagpahinumdum kanamo o pagdasig sa amo ang kaugalingon isip kami Lord nga alaga diha kanimo Ginoong Dios. Dagan salamat Lord nga wala joy paghunong ang imong pagpahinumdum diri kanamo Lord. Dagan salamat Ginoong Dios Lord bisan pa Lord ing offering ang mga pag-ampong ikaw mag-bless sa matag usa niini bisan pa Lord sa mga nagahatag nga imong mga katawan i-bless ang ilang mga trabaho Ginoong Dios. Lord dagan salamat Ginoo, i-bless kanila ug ibalik kanila Lord ang imong mga pinili-pilo nga panalangin Lord. Dagan salamat kini nga akong ginasalig diha lamang sa imong pangalan. Amen. So badayon ang atong mga bulhaton karong Wednesday, badayon ang ato ang prayer meeting nato, no? So next Wednesday dito among po ikas. So dito ko no. So ang magdala sa message ana sa glory na putingali karong Wednesday. Okay, so badayon ang mabulhaton sa mga ginikanan karong ugma sa hapon nato sa gabi. Okay, so magplano mo hanapon mo. So, sa mga kapatalunan usap every Tuesday evening sa Purokotso. Ano man si TV maong lagi naabot. Okay? Okay, so mo lang ka na atong makuhan. Okay, so wala man ta ka kuano o ka ng Mother's Day, no? Karon mo dato niya na busy ta. Unya June naman sunod. Sige lang, okay ra na June tingali eh. Okay, sunod Domingo. Okay. So, ito ang ikuan next Sunday. Okay? Okay, so wala na itong mga announcement na ito. Magkakasunod ka bakit? Praise God. Salamat sa kalampusan sa atong panibahon ining kauntagon. Akong gihangyan tanan sa pagpanindog. Atong pasalamatan atong buhi na Dios tungod sa iyang pagkamaayo sa iyang mga pulong. Atong pag-awiton alang kanimo ang himaya o Dios. Hallelujah. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang pagdaig. Gikan kanimo ang kusog. Alang kanimo ang loob. O Diyos ikaw, o Diyos ikaw, ikaw ang tinubdaning dalan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos ikaw ang dalang kanan. Kay ikaw manang tinubdaning tanaw. O Diyos ikaw, o Diyos ikaw, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos ikaw ang dalang panan. Kay ikaw manang tinubdaning tanan. Kay ikaw manang tinubdaning tanan. Kay ikaw manang tinubdaning tanan. Praise the Lord. Siya nga Dios ang tinubdan sa tanan. Usa kita magapasalamat gyud sa atong buhi nga Dios sa kanunay. Magaangko kita, mahimayaon ug galaygon na mga Dios nga ana sa langit. Daghang salamat amahan ining
adlaw nga imong gihatag nga ni kanamo. Salamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Nga din kami amahan imo sa kanunay gimatuto o Dios, ipadlong kung unsa ikaw nga nahigugma nga ni kanamo. Pinaagi sa imong pulong o Dios kami mamalig-on. Kay kung wala imong pulong wala kami karon magakasigong o God. Salamat amahan nga diin ikaw magapabiling kanunay sa among matag kasing-kasing. Ilabi na Ginoo sa pulong nimo o Dios. Timri ang maong pulong o Dios nga din kini dili mo labay kawang Ginoo kini magapamunga daghan Ginoo sa among matag usa nga kinabuhi God. Daghang salamat sa imong gugma sa matag usa kanamo Ginoo. Usa gayud kami nimo o Dios nga mga piniling katawan o God. Ug imo kaming gikugma, imo kaming gihatagag kaluwasan sa among matag-usa nga kinabuhigan. Lord, sa among gawas nining maong panimalay, Ginoo, ikaw o Dios ang magahatag og kadasig sa matag-usa Ginoo. Nga din ang matag-usa nga mag-aadto sa ikaduhang service o ilabi na sa ikatulong service, ikaw o Dios magapanalangin sa matag-kasing-kasing sa mga kabatanunan o ilabi na sa mag-aatusab nga mga hamtong o God. Akong mga pag-ampo Ginoo nga ikaw magalikon sa matusa ka mga batanon Ginoo kay sila ang tusog sa mga iglesia o God. Dalaygon ka kailanman, dalaygon ang imong ngalan o Dios sa walay katapusan. Kini akong ginapasalamatan ang ngalan ni Jesus. Amen.